Hi everyone. So, welcome to another topic na punta. Just a quick share. So, nakatry na ba ta nga kanang naatay gipangayo kang Lord? Dayon, naatay giampo sa iya ha. Dayon, dili mao ang nahitabo. Meaning na kay plan ahead sa imuha, then you're so confident na gid kaayo nga ma-achieve to nimo siya. But then you realize na ana ka ana nga will and purpose ni Lord or katong promised land or unsa ba ka na ang gi-promise ni Lord sa imo nga imong ma-achieve. Pag na nakaadto, gi-backtrack nimo tanan. Siyempre na nadawat naman nimo na fulfilled na. Paglingi din nimo dito nimo na realize nga uy, mga mali mo dito mga desisyon Ginoo ko. Mga mali mo dito mga desisyon sa una out of immaturity. Tapos, basta lang ta kanabi to magbungat og istorya out of arrogance, kanang we are so arrogant. Pag abot kang Lord nga, ay dili lagi Lord kay mao gini, I am so confident, I am so bold, nga mao gini mahitabo sa kong life. But then, pag abot nimo ana nga fulfillment sa final word and final say ni Lord, dili day mao ang imong gi-expect or imong gi-assume nga mahitabo sa imo ang life. So, diri na ito makita sa verse, Proverbs 14 verse 12, nag-ingon diri, nga ang dalan nga gituuhan mong husto, usahay mohatod kanimo ngadto sa kamatayon. So, dili tanan, dalan nga atong gituuhan is padulong sa kadautan. Yang giingon diri usahay, ang mga butang nga atong ginatuuhan, wala ta kabalo nga mao dinhi maghatod sa ato sa kamatayon or destruction. Di nag-ingon po diri sa Proverbs 21 verse 2 kung sa Bisaya pa panultihon, bisan pag naghuna-huna ka nga ang tanan mong gibuhat husto apan timan-i nga hukman sa Ginoo ang imong motibo. Amen. So usahay makadesisyon ta nga sakto lagi kina ako desisyon Lord. Basta kay I am so confident, no? Nga maangkon jud nako ni because nothing is impossible. Then sometimes we are so arrogant atong approach kang Lord nga feeling nato kita ang Ginoo, feeling nato kita ang plano para sa tuang kaugalingon. Then at the end of the day, sa fulfillment dili day mautong atong magipasigarbo before, which is dili dapat. Amen. Kay ngano man in everything nga atong ginapangay kang Lord, ang pinaka number 1 niya ginalantaw isang atong heart. Unsay motibo na nimo nganong gusto nimo maangkon? Unsay motibo nimo nganong gusto nimo ma-reach, no? Unsay motibo nimo? Ang ginapangita ni Lord is ang motive sa atong heart. So therefore, even mag-confess ta karon nga Lord, mao ni siya, mag-declare ta karon nga mao ni siya, if imong heart is not right sa imong gipangay kang Lord and dili pud siya mao ang kabubuton sa Ginoo, si Lord lang gihapon ang final say. So makita nato sa Proverbs 16 verse 2 nga nag-ingon nga ang tao nga gahunahuna nga ang tanan niyang gibuhat maayo apan ang Ginoo maoy maghukom niini. So usahay makainta nga basta maayo lagi ang akong lagi kanang akong desisyon, pero ang ending di ato si Lord di maghukom niya, ang ending siya ray mag buot ato. So makita po nato diri sa Salmo 33 versikulo 10, makita nato diri nga gikawang sa Ginoo ang mga laraw sa nasod. Then kiyas ni Lord ang katuyuan sa mga katawhan. So nay mga panahon nga si Lord mismo ang nagpakiyas sa mga katuyuan sa tao. It's because dili na maayo ang possible nga padulngan. Apan mulungtad hangtod sa kahangturan ang mga laraw sa Ginoo. So kabalo ba mo, there is only one accurate ways and plan nga mo prosper and bulangpos only the plans of God. Unsay gingon? Og magpadayon sa walay katapusan ang iyang mga tuyo. So even ang fulfillment sa purpose ni Lord, ang ang will sa imo ang life is mulungtad siya hangtod sa hangtod. So nagpasabot nga dili siya binuang. So sama sa giingon sa Proverbs 16 verse 1 nga ang tao nga nagaplano apan ang Ginoo ang nagabuot kung tumanon ba niya o dili. So nagpasabot igsoon, we submit to God, isubmit ato kang Lord unsa ato mga desisyon, dili ta magpaka-arrogante, dili ta magpasigig-pasigarbog pasikat nga muna atong gusto kay wala ta kabalo sa unahan sayop dito tanan natong desisyon. So maora na siya. God bless.